Stop na. Okay, bahalag wa pa mo na human. Mag-check na ta. Kinsa ganahan mo answer number one? Aida number one, number two, number two, number three. Kinsa ganahan mo answer number three, number four. Z number four. Wala say mag-check ha, kay ako pang tanawon kung sakto bang answer. Okay, itong tanawon na kung sakto ba ilang answer. Sugod na sa number 1, i-multiply ang numerator. 1 times 1 is? Next, i-multiply ang denominator. 4 times 3 is? Check. Kinsa nag-answer ito? Kinsa nag-answer? Very good, Aidan. Sige, number 2 na ta. Multiply ang taas. 2 times 6. Good. Dayon ang ubos. 3 times 8. Good. Pero, wa pa na human. Mao gani. So ato ning i-divide og 2. So ay na to ha. Divide na tog 2 ni ya kani. Mahimo ning kani 12. Pero wa pa ka na human. Pwede divide na tog 2 gihapon. Balik ta sa 2. 6 divided by 2. 3. 12 divided by 2. 6. Pero wa pa ta na human. Ma-divide pa ni og 3. 3 divided by 3. 6 divided by 3. Mao ni ang answer. Wa ko ningon sayop ni, pero di po ni pwede chikan. Gano man, wa pa man ni nahuman. Pareha lagi akong balik-balik ko na murag naligo ani. Pero wala pa ka nagbanlaw, nabasa lang kanya, nanabon. Pero wa pa ka nagbanlaw. Meaning napay sunod pwede buhaton. Kani number 3. Unsa kay buhaton basta whole number o fraction? Butang og 1 sa ubos. Good. May man ning 4 over 1. So karon pwede na ta mo multiply sa taas og sa ibabaw. Nay nangutanan ako sa una. "Sir, nganong butangan magyog 1 sa ubos?" Kay aron matuman na to ang step 1. Unsa ang step 1? Multiply numerator. Kung wala na ubos, asa may ang numerator? Mao gani. Di nimo matuman ang step 1 kung walay numerator. So butangan na mag 1. Nganong butangan mag 1 dit, sir? Kay gusto niya masabtan ba? "Sir, di mausab kung 4 niya butang ag 1." Di na siya, wala siya nausab ang number? Wala. Nga naman. Bot pasabot ra ni 4 divided by 1. Pila man? 4 lang gihapon. Meaning, nara ko'y gidugang pero wa nausab yang number. 4 ra gihapon na siya. Karon mag times na ta. 4 times 1. 4. Ako sa ibutang ha. Dayon, 1 times 2. 2. Yang anong 1 ang answer niya? So, ang akong gitudlo, kung labaw ang babaw kaysa ubos, di ba, minus? Atong suwayan kung pwede ba ha? 4 minus 2. 2 over 2, di ba? 2, gi-minus, 4, gi-minus ang 2, may mo 2, then gikapila na, kapila ko ni minus. Kausa. Pariha man na. Di ba, kung pariha ang babaw ubos, pila siya? 1. Kuan na, yung 1 po ni, pila tanan? 2. Pwede sa dugingan niyon pagkasulti, 4 divided by 2. 2. Mao nang answer. Answer kay 2. Gani, tanaw itong gi-answer ni Z. So, akong balikon, dili ta pwede mag-multiply og naay whole number. Mao nang kinahanglan mawa ni ang whole number sa kilid. So, ato siyang imong improper. So, 6 times 1, 6 plus 3, mao na niya, na imong nga na, dahil darang 9 na nas babaw. So, meaning, wala na ning 3 o wala na ning 1. 9 over 6 na ni. Sige, so 2 times 9, good. 3 times 6, pareha man ang babaw ubos, 1. Very good, Z. Itong pakpakan, Z.